Nagsumbong ang mga Hudyo batok kang Pablo. Gawa Kapitulo 24 versikulo 1 hanggang 9. Human sa 5 kaadlaw, miadto sa Cesarea si Ananias nga pangulong pari. Kauban niya ang pipila ka mga pangulo sa mga Hudyo ug ang abogado nga si Tertulo. Miadto sila kang gobernador Felix ug gisulti nila kanya ang ilang sumbong batok kang Pablo. Gipatawag si Pablo, ug sa dihang-dihan na siya sa ilang atubangan misugod na si Tertulo sa pagbatbat sa sumbong batok kang Pablo. Miingon siya, talahuron nga gobernador, tungod sa maayo mong pagdumala milungtad ang kalinaw sa among nason. Ug daghan ang nahimumong kaayuhan sa among nason. Busa dako gayod ang among pagpasalamat kanimo ug dili gayod namo kini malimtan. Karon, tungod kay dili ko gusto nga mausik ang imong panahon, ihangyo ko lang nga kon mahimo paminawon mo ang among mubong pagsaysay. Nakita namo nga kining tawhana perwisyo. Nagdala siya og kasamok sa mga Hudyo sa tibuok kalibutan, ug pangulo siya sa usa ka pundok nga ginatawag og Nazareno. Bisan ang among templo gisulayan niya sa pagpasipala. Busa gidakop namo siya. Hukman naunta namo siya sumala sa among kasuguan, apan miabot ang commander nga si Lysias ug gipugos niya pagkuhagikan kanamo si Pablo. Miingon siya nga kon kinsa ang may sumbong batok kang Pablo kinahanglan nga mo adto kanimo. Kon sukit-sukiton mo kining tawhana mas uta mo nga tinuod ang tanan nga among gisumbong batok kanya. Ug mi segunda usab ang kadagkoan sa mga Hudyo nga ato adidto nga tinuod gayod ang tanan nga gisulti ni Tertulo.